Bila, dili na ka sa akoa. Renzo, ana ko'y mahimo kay si Papa may nagbuot. Mao na tama, Bila. Ayaw na nagpansin, ha. Daya kay ka, Bila. Ipaasar ako nimo. Kabalo ka, Bila. Mahal ti ka. Ren, sorry ah. Diri na lang tataman. Bila, dali na kay malakaw na ta. Ah, okay pa. Naka si Bila di ano? Hala si Renz. Renz, ako dire. Lo, datuan ang Bila oy. Agtuon ako be. Bila, ayaw na nagdagda. Basi madibilog ka ana. Pa, ngano man pa. Butan man na si Renz. Butan lagi, nak, unsa may ipakaon niya sa imuha? Murag istoryahan mo ko ani. Pa, mamili lagi ka pa. Lain kayo paminaw, nak. Dato ta nya mga sawa kag kubre. Pa, dato dito sa una, gano maging naman ka. Di man gud, nak, lahi na man gud ron kontra sa una. Lisod gud no, mga sawa kag pobre nya dato ta. Unsa na lang ikasulti sa akong mga barkada? Maulawan ta. Sila mama ug papa. Maulaw pud ta oy. Naatay mga sakyanan. Unya, mga sawa ra kag trabahante. Una-una anak, anak ra sa atong trabahante. Ana, di na pa, basta dato na ka. Ah, sakita ginastoryahan ni boss, oy. Tawgon ko ni si Bila, be. Bila! Renz! Bila! Ayaw tuwa na imong papa! Ikaw po, boss! Nganong hinana man ka sa kuha? Bilibi ako si Muha! Matapobre man kay ka sa kuha! Renz, dili mo ko kabagay sa akong anak. Unsa may ipakaon nimo? Bata pa kay ka ba? Wa pa kay alam sa mundo. Si Bila, pirti ba ning bataa? Boss! Kana imong anak, boss! Di man na saging, boss! Kay imong pagbuhangon! Tao na, boss! Di na saging! Ngano nausap ang ka, boss? Ay sus! Ay kubuti! Bila! Bila! Dili na ka sa kuha? Renzo, ano ko'y mahimo kay si Papa may nagbuot. Mao na tama, Bila. Ayaw na nagpansin, ha. Okay pa. Ren, sorry ah. Diri na lang tataman. Daya kay ka, Bila. Ipaasar ako nimo. Alam kong muli na. Kabalo ka, Bila. Sa mga dato na mo. Wala may pakayalan sa mga pobre. Bila, ay dula ha. Patik-atik ka na. Sorry pa. Pero di ko kaya. Renz, ay naghirag, Renz. Tara na. Tinuod ka, Bila. Renz, tara na. Okay, Bila. Di jud ay katabang atong kadato.